Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Nganong mura maggibawal sa Ginoo na kon makadungog tas iyang tingog, di gyud angay nga magtig-a ang atong kasing-kasing. Kay sa unang pagbasa giingon sad, magpadala ko ninyo mga propeta aron magsulti sa akong gustong ipasulti, nya paminaw gyud mo niya, og dili gani mo maminaw, silutan gyud mo. Muna karon ang kalibutan, di naman kayo maminaw Ginoo, ni ana ang mga silot, linog, mga katastrofe, gubat, kamatay, bungkag ang mga pamilya, naa ang mga sala, terorista, drugas, korupsyon, prostitusyon, abortion, kinabitay, sinugalay, inilaray, binungulay, porti na gyung luoya. Hilingi ay mong tupad, inawa mo magbinungulay sa inyo. Pangutana. Kay sige tagsimba dinhi, pero ang gisulti dinhi sa misa, di lang yun nato patalinghugan, tig-a kita kasing-kasing, inig uli, kusmod lang yapong naong, sige lang yapong pangasaba, sige lang yapong paninghag, sige lang yapong sugal, sige lang yapong sinahay, sige lang yapong dinautay, sige simba, wa gyud iatras ang kaso batok sa iyang igsuon tungod lang anang kabilin nga ilang gilalisan, tungod lang anang utang nga wa mabayre, siging simba, mga tig-a o kasing-kasing. Silutan gyud ka. Ang unang silot unsa man, mukusmod ang imong naong. No ginay pinakaunang silot. Magbugat ang imong dughan. Ma-stress ka. Pero maminaw kas pulong sa Ginoo, mura din kag maibtag tunok. Unya, musunod na kas iyang pulong, muabli day ng imong naong, mugaan-gaan ang imong naong. Sige, kaduhang lingi, ingna, imong dughan ron, bugat, gaan. Ingna. Ako na paminaw, yun. Diri lang sa atong unang ikaduhang pagbasa, ningon si San Pablo, gusto ko nga dili mo mabiktima aning mga kabalakas kalibutan. Nya unsaon man, sundan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Kamo nga gitugutan sa Ginoong magminyo, hala pagminyo. Kamo sang wa tuguting magminyo, ayaw na lang sad mo pagminyo. Pasabot, ayaw pamugos. Naam sa uban natong mga labi na ni mga babay, dayog sukod-sukod ang ilang edad, moabot ng islang 33, isa, hala, apit ako, tiguwang na ko, wapa ko maminyo, wapa ko'y uyab, hala, paminpal ana mga, sana diha. Sana ilang tawagan na, mga apam. Hala nagbawog ng lawas, basta makauyab lang. Hala, siging, anhas Facebook, anhas sa, mga internet, anha mangitag mga uyabunon. Hasta sa dusay, pare, ngita sa uyabunon sa internet. Ang mapalgan sa pare sa internet, ang madri rasad. Nangita sa dayang madri. Ayaw na lang ipamugos, oy. Ayaw, ngano mamugos man gyud ka? Ang kabubuton sa Ginoo, mo'y sundon. Nakaron, unsa may mahitabo kung maminaw kita sa Ginoo, gawas nga moluag ang atong dughan, ang ato sang mga pulong mahimo sang gamhanan og dunay authority, mahimong epektibo, dili ra mulapo sa pikas dunggan. Epektibo ba? Muhatag og maayong impact. Di na kinahanglang masuko pata, di na kinahanglang magsigi patag yaw-yaw, magsigi patag panghulga. Di na kinahanglang ato pang i-terrorize ang atong isig katao para maminaw nato. Ang atong pulong mahimong gamhanan,
Muna diri sa Ebanghelyo, si Jesus nahibong ang mga tao, unsa man ning tawhana nga pobre man ta kay ni, wa man ta ni ka eskwela, nganong mura man tag mamagnet sa iyang pulong? Ngano man ni Santo Niño nga bata ra man unta na, ngano mang mamagnet man ta? Tagpila man ka milyon ang tao nga mudugok ngadto sa basilika inig pista, magnet mahimong bato balani. Ngano man ni si Jesus nga gipatay man unta na, pero inig prosesyon, inig translasyon sa Nazareno nga timaan sa iyang pag-antos o pagkamatay, nganong minilyon man ang tao moadto dito? Kibaw mo ngano? Kibaw mo ngano? Kay dili man tig-ag kasing-kasing si Jesus, unsay pulong sa amahan, iya mang paminaon, iya pagyong tumanon. Tanawa sila si San Roque, San Vicente Ferrer, St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, ka mga pobre ana, wa nay mga gradong dagko, wa nay doctorate sa unsa pa na diyang mga doctorate, masteral. Pero ngano magmusulti sila hangtod karon gisigihan magbalik-balik ang ilang kinabuhi kada tuig, pistahan man sila, daghan mang taong manimba tungod kay ang ilang pulong gamhanan o epektibo. Nilingay mong tupad katulong lingi. Ingna, kumusta imong pulong paminahon sa inyo? Ingna, nanay maminaw sa imong pulong. Oy, usahay di ta paminahon, way gahom. Ngano man kay mga masinupakon man ta. Masinupakon. Unsaon na to pag-ila nga ang pulong nga imong nabati o ang imong gisulti pulong sa Ginoo. Kibaw mo? Amo kibaw? Sige, atong suhayan, tagaan ta mo mga tulo ka basihanan nga kani pulong ni Ginoo. Dili man tanan pulong sa Ginoo. Di sa tanang pulong sa tao, pulong rasad sa tao. Mao ni ang mga basihanan. Una, imong marilit sa balaang kasulatan. Ang pulong nga imong nabati na ay koneksyon sa balaang kasulatan, directly or indirectly. Ana. Ikaduha, ang maong pulong nga sulti saman makawagtang og sala or makaminos og sala, dili makadugang og sala. Kuha na mo. Ikatulo, ang maong pulong or maong sugo makaayo sa kadaghanan, dili lang sa usa or particular group of persons. Dili ba pang personal, pang community nga kaayuhan. Sige, unsa ganito? Ready? Go. Naa sa balaang kasulatan. Marilit sa balaang kasulatan. Ikaduha, makawagtang or makaminos og sala. Ikatulo, makaayos kadaghanan, dili sa usa lang ka tawo, dili pang personal, pang community. Sampulan ta mo. Panglabaday. Unsa man na? Pulong nas Ginoo o pulong sa tao? Na pataka labo. Pulong nas Ginoo, panglabaday. Ngano man? Ningon ko si Kristo sa balaang kasulatan, hubo ako og inyo kong gibistihan. Og di na jud ka manglaba, di pulos bulingon. Wa na mo isulob, maghubo na mo. O kanang bulingon na uniform na ninyo para sa eskwelahan o sa opisina. Di naman mo kasod, di naman mo ka-eskwela kung di na malabhan, di magumura na mo naghubo. O naay indirect connection sa balaang kasulatan. Di ba? So sunda na. Ikaduha, makaminos ba na sa sala? Makaminos.
Kay kung pulos na bulingon, daghan na kayong bulingon, magyaw-yaw naman tong uban. Sama mo din gusto niya bulingon na din hugaw naman kinistanan. Adi, nagdugang kagsala, pero limpyo, may mo to, wow, sana all. Diwa na sala. Anong di mamumuto? Ikatulo. Ano to? Kayuhan sa tanan, dili lang personal. Tanawag dili na maka-iskoy lang imong manghod, dili ka iskoyla ang imong anak, kay wa nimo labhi ang bulingon. Unsay may resulta? Mahagbong na, usik imong gasto, magyaw-yaw na sa tong maestra, kay sige lang absent. Nya sa muadto sa na bulingon kayo, magsige sa nagtapong sa ilong kay nanimaho na. Magsige sa naging mga classmates, kabaho, ka-dirty. Ana, di wa na nadaot ng katilingban. Wa man mo kibaw ana de. Sige, kani ikaduhang pulong, pamalit mo slat. Nana. Kana, unsa man ang pulong? Pulong sa tao, pulong sa Ginoo. Ana pulong na sa Ginoo nya mutuman mo dili. Tanawa. Di ba mutuman dayon mo? Mao na, di na kinahanglang i-explain. Connected na sa Bible. Ang pagpalit og slat mao ang pag-donate ngadto sa simbahan. Dihas Biblia sa Old o sa New Testament nagtukod silag mga simbahan. Nag-donate sila, gipamaligya pagay nila ang tanan nilang katigayunan o gihatag ngadto sa mga apostoles para matukod ang simbahan. Kita dinhi dili tanan atong gipangayo slat lang. SBF dag. Unsa man ang SBF dag? Slat para sa kumbento, pagtukod sa atong kumbento. Pila ka buok ninyo dinhi ang nakapalit nag SBF dag ta sa kamot? Pwede na mo mga matay. Tuwa na mo ipunto sa langit. Sa una natong motorcade atong Huwebes sa gabi hapit ko mamatay o kuyog nako ang 7 ka tawo sa sakay ng atong Innova. Kay si Edgar akong driver nag-dehydrate na dahil siya kay duha na kaadlaw nga nag-LBM niya, iya lang yung gipugos og drive. Pag abot dito sa may tabla, pagdulhog dayon nas iskina sa Kampaso, diha na gasigig sayaw ang mga contingents, mga ingon ani kutob des atong pultahan gadulhog ningos Edgar, pader nalipong mangko diha man ko spronsit inako, sige papuli ni John John diri mas loyo, ingon ko John pulihis Edgar, akong pasabot mohonong si Edgar. Sus mo pa lang gani akong pagingon, John pulihis Edgar niya, mga 10 meters na lang mi sa iskina ning tuay bitanang ni Edgar nakuyapan ni sandig mga rin ako uy Gar, break unsay break nga nilahos na mga amo nga tong sakyanan dito gyud padong sa altar nga gihimo nga sigig sayaw intaw mga bata. Pag ana dito mga kawayan naman sa ilang gibutang, giungad lang sa Innova. Pag ungad na naingon din ko sa kong kaugaling, kibaw man kong pangpang ang likod, tingali ka ng pangpanga diha, mga dinhi tingali lahos gyud sa patag-patag niya, abot tingali atong orange nga balay kana na diha unahan, ingon anak kalawom. Sus pag ungad gyud ana din ko, mauna ni Lord. Wa na jud ko maghunahuna nga mohunong pa niya, ning kagot ang ilalom na imurag ni kagot niya ni hunong. Pag hunong sa sakyanan, ang dong niya nagbitay na sa pangpang hastang ligid padong na mo hog niya. Doga ning mga tao dito ang nakasabod sa sakyanan kadtong tuod nga laya nga ingon ana ra kataas, gilakangan sa ligid sa atubangan niya, pag silos ligid nga ning luwak ng ligid padong na mohog sa pangpang, gitukuran niya ang tibuok sakyanan. Mao ra kitoy nakapugong laya nga tuod, ana ra sad kamubo sa kadangaw niya ni honong nanganaog na silang tanan, ako may wa kanaog kay wa man din napiit man kus poste
ang kilid di man maabli. Nisakay sa si Brad, kuan man ito, si Brad kaning Henry, kay iyang paandaron, kay napawong man. Niya ako sang gibunlot ang handbrake. So di ra ba jud ko kamaong mo drive bisag bisikleta wa ko'y kalibutan ana. Basta katulad ko baon na ba ni? Ana akong ihon kay ang akong nahuna mo tuyok lang ka usa tong ligi dito. Hug na gyud. Oto saka sa dito paandar di sad ka paandar Brad Henry. Ako sa una-una pastilag mo andar ning mukalit ug ana dos mo pastilag mo ditso na gini. Wa man gisa ka paandar ingon ako. Naog lang Brad, naog lang Brad. Naog siya ngadto. Ana naog lang sad ko. Ako una-una ako na lang usa magkuyog niya mi atos. Inoba. Otong sakay sa John nadagi og paandar gitabangag duot daghan na kayong taong ni duot naluwas gyud naatras pagtan-aw na kustuod di jud ko katuo nga makapugong siya yano ra gid siyang agian kay mubo kayo una akong gihapuhap ang tuod ingon ko bisan di ay patay makahatag og kinabuhi mo na imo ka balakag mga matay mo mahimo ra gyapon mong tuburan sa kinabuhi ang tuod ra gyud nakasagang o na hangtod karon wa nato nila ibalik di ana sila skilid nagbutang og altar sa pika side o nahag jutay nya gibutangan nila mga bato ang palibot sa tuod kay mao toy nakaluwas og hinungdan nga nagmisa pa ko karon atong pagkahuybis nya doon na dayoy ni daghan na kay sila mga analysis ako siging balik-balik sa kung unahon na din adjud ko katuo nga mohunong pa mi og di sad nako ma-imagine kung naligid pa mi dito napabay buhi namo layo-layo man gyud balitok man gyud to nya engko tapos na unta ang tanan mausab na ang tanan di na mahuman ang kumbento wa na mamalit og slot kay wa na say mamaligya di madayon ang atong nindot nga plano nga naay sinulog dinis ato nga aligre magsige na lang mogbilar sa mga 10 - 5 ka tawo tingali apil na ang pari nga nagsigig baligyag slot tapos na tungod lang tos LBM sa driver wa man sagod maminaw si Edgar nga pipila gyud mi nga nagtambag ay lang sag-ahat og driver pahuway lang usay kaya lagi ni kaya ni nako pauli lang sa inyo ako pagingingnan pauli sa inyo kay murag pirmi naman gining mahitabo nga naagitay dakong activity na adyo kay paminaw sa ako ning buntugon karon pa dir di ko magpadaan ni sige lang nagpagara-gara siya ba amo to drive siya ngadto nya dito na among muna ang akong gisulti sad kuwang sa to akong pulong pagdayong motorcade ingon ko ang mukuyog sa motorcade magmotorcade na ba sa tarong gabi ambot makasagang pa baka tong tuod ron ako ang mukuyog sa motorcade kinahanglang maayog kondisyon inyong sakyanan nya maisag kondisyon ang wa ko moingon may kondisyon ang driver maayo lang kondisyon ang sakyanan karon ako na ginang punan maayo sa kondisyon ang driver mentally emotionally and physically maayog kondisyon ayaw pag-drive ang drive safely means maayog kondisyon imong sakyanan maayo sa kondisyon ang nag-drive say ko sus na among ragyog kus LBM ni Edgar mao ra tatoy kamatyan ako ana no og sa akong mga kuyog ay okay ra tos day marga kay murag tiwasono naman to katong uban batanon pa to Sternara si joke lang na day marga ana sila si Lubilia sa patumuban akong kuyog basta walo mikbo ana na Junjun kuyog dito mao na maminaw tas pulong nga makaayo sa tanan dili lang sa personal nga katagbawan example lang nako si Edgar personal niyang katagbawan buntugon ko ni i-break ko ning record nga sige lang kung absent basta kanana ang major activity kay naadyo ko'y paminawon sa lawas di ko magpadaan mo to iyang mga arguments iyang gipamugos para lang yun siyang personal hapit nun siya makaamong sa tanan di ba kamo usahay ako ning gusto ngano man day magkinabitay mi ngano man di ay we love each other man pod bungkag ding pamilya bungkag ding katilingban ako ni total suyop maning ako kamao kong muda aning akong suyop ala naadik na bungkag ding katilingban
Ako ning pangwarta, mamaligya kog drugas, buot mo na ako ning panginabuhi. Ala, perti nang dako ang kagubot karon. Maninda ko kilid aning karsada, panginabuhi ni, wa mo'y labot ani, maligsan dayon ang nipalit, adi ra bagyan mo gasto. Among ng katilingban. No, nindog na tayo.